RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? Mau kining sa kababae nga taga Dumlug, Talisay City, Cebu. Ang ato matatampo, nagtasingan nga, Kim. Makilakit atag yung ka. Di ba gikan, oy? Ay, nag-CR ko, uy. Nga naman di ay. Nangita si Marvin ni mo, oy. Dako siya importante nga isulti. Ha? Asa man di siya? Salamat kini ari ka sa luyo sa eskwelahan, ha? Why problema, Marvin? Unsa may tuyo ni mo di ay? Sorry, Kim, kung ikaw ba akong gipaanhi. Tungod ani akong tuyo ni mo. Kuan, mauwa mo kung sulti ni mo sa daghang tao. Basig katawaan niyo ako ni mo. Wait sa. Ayaw ko ginga nga. Manguyab ko ni mo, Kim. Nakagusto gid kay ko ni mo. Pila ka buwan na yun akong gidada. Pero, mauwa ko. Kay, siyempre, di ba? Yes. Tinood? Oh, Marvin. Nagtuo ka nga, abi kay ngon anak ka. Wala babay nga mo sagot ni mo? Kim. So, sa ato pa, kita na. Yes. Kita na. What? Uyabon ni Marvin? Oh. Uy, grabe sa kikag-reaction ba yun? Pero my God! Si Marvin! Nga naman di ay. Ano sa may problema, anak? Kim, kabatig na akong anang Marvin, oy. Tambok pagyuat. Anong sugot men taon ka, oy? Kay nga no, ako. Dili ba guday ko tambok? Gwapa ba guday ko? Dili man sa di ba? Oh, inoon sa... Oh, di ba? So bagay lang yun, Miss Usag-usad, di ba? Love, kita na sa mga gitan na sa mga schoolmates na to. Ay da, pasagti na sila, uy. Ayaw na sagtag ta. Wakoy labot kun unsa ikasulti sa mga tao. Ang importante nga mahal nato ang usag-usa. Muna hinungdan niya ng love, kita ka. Tiwa kay pakialam kung unsa may isulti sa mga tao. Ug mas ma-in love ko ug samot ni mo, anak, Kim. Marvin! Marilyn? Nayo maabot ng event din sa atong eskwelahan. Basin, ganahan ka mo apil og Mr. and Mrs. sa atong eskwelahan. Di ko pwede, uy. Katambok na ko. Jesus! Tabangan ti kag-unsaon nga mawagtang na. Hatagi ko si mo number, B. Ay, sorry, Marilyn. Pero di lang ko. Sige. Love, tana. Tana. Hoy, love. Naunsa man ka? Ganin na rin kang way tingog-tingog. Love, kuan. Nakahunaw na, magod ko. Unsa ka kung magpadaot ko, no? Ha? Nga naman? Sa tinuod lang, gusto gid ko mo apil sa pageant sa atong school. Onya, unsa may plano ni mo? Mag-gym ko. Unya, kinsa man sa mo guide nimo sa imong pag-gym?
Kuan, basta kay si Marilyn ako na ibahala na ko. Ha? Si Marilyn? Oh. Nga naman, ano may problema? Huy, day. Igat nga bayhan na, day. Pasig yung titanong si Marvin, ha? Na! May sapiran yung kaan na! Ha? Dili na mahitabo, okay? Unsa man ako pagsiguro, be. Kung gusto ka, uban ni ko sa kong pag-gym. Aron, di ka magduda na mo. Dili ko gusto maghuna-huna og bati. Og akong ihatag nimo ang tanan akong pagsalig, Marvin. Basta kay ayaw lang gyud kog pinuangi, okay? Oh! Mahala ka! Basta exultihan ti ka, ha? Hoy, Yads. Ayaw na ko gawi akong huna-huna. Nakaila ko ni Marvin. Nahibaw ko nga dili siya makahimo na ko, ana. Oh, sige. Ang ako lang saba, nga unta po, hon, di mausab si Marvin. Yads. Wow! Dali ara ko ni mo ni daot, love. Effective kayo ang style ni Marilyn, love. Maayo ko siya muda o tudlo. Time pa. Hasta lagi mong mga bugas-bugas na wa lagi. Og nihayag sa dimong naong, oh. Okay. Naamod siya, gipaswayan akong sabon. O, nagkauyon sa kay ko. Dako kay kong utang kabubuton niya, love. Maayo kon mauna. Happy ko para nimo, love. Nga naman ni si Marvin. Nahuman na lang among klase sa hapon. Wa pagyapon sa reply na ako. Ano kay ka, Marvin? To ara day siya. Akong doolon. Love. Oy, Kim. Kadiyot na, ha? Ano pa kayo buhaton? Mag-practice pa mi sa Paris pageant. Diba, na ka? Nag-effort yung parain, eh. Sige. Oh, lang naong ni mo. Kaming huy ko na. Ambot lang dayo eh. Wala gyud ko makasabot ni Marvin. Nausab naman siya. Grabe na siya ka-busy. Wala siya time na ako. Murag nagsige na lang siya focus siyang kaugalingon. Anya, maghinuktok lang ka diha. O kay buhaton. Ha? Saan man ako? So man ako, istoryahe gaga. Istoryahe. Basilog, nakalita na siya nga ni gwapo siya karon. Day. Unsa? Muna problema ni mo? Oh, Marvin. Abi ni mo? Nagkadugay mo wala ko makailan ni mo. Wala sa kumakailan ni mo, Kim. Nakabantay ko nga. Sugad nga, nag-focus ko sa kong pagpagwapo sa akong kagalingon. Mura man ikasakit ni mo eh. Unsa? Kung lain na ka kay gwapo na ko, o nidaot na ko, pag-gym, o pagpagwapo, sad. Para di ka magsigig reklamo riya. Pag-focus imong kagalingon, para di ka ingon ana hangtod sa hangtod. Oh, Marvin! Animal siya! Kailas good niya! Wag yung ko makatuo nga makahimo siya na ko ato yads. Nakuha niya ko, no? Ha, sige.
May gusto niya nga mag-focus ka sa imong kaugalingon. Sige, tabangan ti ka. Unsaon man nimo? Tabangan ti ka nga mag-glow up ka. Pag-upahan ti ka, hangtod nga maglaway silang tanan nimo. Yads. Ito naman. Yads, ka po na jogging, Yads. Uy, dali na ako kaya. Hindi kaya, Gwan. Kaya ni mo na. Una na si Marvin. Siya ang kuhay o kusog para bugana ka. Una na ay pagtamay ni mo dyan. Oh, sige. Tana. Wow. Kagwapa ko din mo, Kim. Labi na karoon na slim na ka. Thank you. Oo, di ba? Dagan kayo nagkabantay nga. Gwapa ka. Di ba yun? Ladan. Tama. Paano na si Marvin din eh. Kalma ha, kalma lang. Kalma, kalma. Ay pagpailang ha, apektado ka. Ako'y bahala. Hi, Kim. Yes? Kim, gusto ko mag-sorry sa akong mga nasulti na mo atong last na naka-istorya. Abi di mo, grabe kong pagmahay. Sorry, gid kayo, ha? Okay. Pero, huwag ta magbuwag, right? Buwag na ta, Marvin. Kato palang adlaw nga gitamay ko nimo ug wa kay respeto nako. Buwag na ta. Muna mong gusto, di ba? Nga mugwapasad ko? Og mo glow up ko? Pas ni Ana. Pero dili na ni para nimo, Marvin. Kay wa na ta. Buwag na ta. Kim, She just wants to be beautiful. She goes unnoticed. She knows no limits. She craves attention. She praises an image. She prays to be sculpted by the sculptor. Oh, she don't Tungod sa mga gipangbuhian nga storya ni Marvin ako, nakarealize ko sa akong worth. Og na-realize na ako nga mas deserve na ko ang lalaki nga respetoon og mahalon ko. Og bisan pa man nga ni-glow up na ko, wa gyud mausab ang akong batasan. Kay nahibaw ko nga gwapa ko bisag unsa pa ko. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.